So mga kamisor, no, humana ang pagbuto mga kamisor. Ang giingong mga biktima mga kamisor, no, kung unsaon kini pag-rescue mga kamisor sa ato ang mga personahe, sa ato mga rescuer mga kamisor. Nasamdan na mga kamisor ang ato ang mga personahe. Dunay unconscious, doon na po'y conscious mga kamisor. Yan. Sa inyo makita mga kamisor, no, kanang higda mo na siya ang unconscious. Ug siya lihok-lihok ko. Ang kanang isa na nasa ito nga part, mauna siya ang conscious mga kamisor. Ng isa muraga minor injury lang iyahang naangko na mga kamisor. Kasi video mga kamisor, no? Unconscious ang isa mga kamisor. So na maganda sa mga kamisor, no? Sa baming incident, hindi magyoy balik conscious o unconscious. Mga kamisor, na ang tropa sa itong kapulisan. Yan mga kamisor, na ang tropa sa itong kapulisan para mo responde aning bombing incident mga kamisor, no? Na ato ang kapulisan para sa maong simultaneous bombing simulation mga kamisor. So mga kamisor, no, ilan na na yung gi-cordon among area. So mga kamisor, no, human ang usa ka bombing incident, no, daling mi responde atong kapulisan og i-cordon na mga kamisor, no, dag caution tape mga kamisor among area nga pasabot na mga kamisor, no, dili pwedeng sudlan o mga civilian mga kamisor ang maong area nga lakip sa maong bombing incident mga kamisor. So nga itong mga biktima mga kamisor napadani kay gipadayon pa sa tag caution tape mga kamisor, no, among area padili masudlan. So dali tagawas mga kamisor, no, kay basin oga na ako no yung secondary nga bomb mga kamisor. So in danger maning area gud mga kamisor kaning gilukop og butang sa caution tape mga kamisor, no. So nang dapat distansya lang yun mga kamisor if ever adunay yung secondary bomb mga kamisor. So doon na to mga bomb squad sir mga kamisor. So nananda ni mga kamisor, no, ang personahe sa kapulisan sa to ang BFP bomb squad. So mga kamisor, no, na mga kamisor, no, ang police dog mga kamisor nga mo'y maga-check kung aduna pa bay bomba mga kamisor sa palibot. Kaya pagkasimutan pa mga kamisor, no, kung aduna pa may bomba ang palibot para i-secure gid mga kamisor, no, nga wala nagyoy bomba sa palibot mga kamisor. Yep. So mga kamisor, no, so ibagayon karon mga kamisor, no, usa ka simultaneous bombing mga kamisor, no, dani sa may People's Grandstand mga kamisor. Then i-execute pag-ayo mga kamisor, no, kung say angay buhaton angayan mga buhaton mga kamisor, no, kung adunay mahitabo nga pagpamomba mga kamisor. So mga kamisor, namo day atong fire truck, no, gikan sa MDRRMO mga kamisor. Yun. So na po mga kamisor, no, ang ato ang ambulansya para sa pag-rescue mga kamisor aning mga samran. So ayan, ready na sila mga kamisor, no, musulog. Tatakbo na naman mga kamisor, no, nagdala sila stretcher kaya doon na may tulo mga kamisor, no, ka mga biktima aning maong bombing incident mga kamisor. So mga kamisor, no, pag human sa bomba, niabot atong kapulisan. And then niabot din mga kamisor, no, ang ato ang BFP o ganisunod mga kamisor, no, ang ato ang bomb squad. O karon na mga kamisor nga na-secure na ang maong area na napod ang ato ang mga personahe sa MDRRMO mga kamisor alang sa pag-rescue aning mga biktima mga kamisor, no, sa maong pagpamomba mga kamisor. So ilan ang gi-applyan mga kamisor, no.
Hinabi na po sa tong kapulisan kung okay lang ba ang kaning conscious ng isa mga kamisor. So duha ka alpha gid mga kamisor no ang ninganhi para sa pag-rescue aning kuan mga kamisor. Ani mga pasyente. Kay bali duha magud ang biktima mga kamisor. So ang isa ni sa alpha 1, ang isa ni sa alpha 2. And then ang isa mga kamisor kay conscious man siya. So manang applyan lang ni siya first aid. So giyatiman naman kamisor no ang usa ka conscious gi ko naman mga kamisor gialalayan na gidala na sa ambulansya mga kamisor. Hindi siya mga kamisor, actual siya mga kamisor no kahitabo. In case in terms mga kamisor nga dunay mga pagpamomba ang mahitabo sa lugar mga kamisor. Yan. One, two, three. Alsa. Ayan. So, manginabit ang mga kamisor no, og personahe sa ato ang bombing squad mga kamisor. Kung sa pagyod ni ka, importante mga kamisor ang ipahigayon karong simultaneous bombing. So mga kamisor, larga na po sila. Larga na mga kamisor no, ang Alpha 2. Yan. Another stretcher mga kamisor para sa usap pa kasamaran mga kamisor no. Biktima sa maong pagpamomba. Sina siya mahitabo mga kamisor no, if ever na ay mahitabong pagpamomba mga kamisor sa lugar. So mo responde good diretso mga kamisor ng atong kapulisan. Kumana na mga kamisor kay ang ato ada yung personal sa BFP mga kamisor para masiguro nga walay fire nga mong busikad mga kamisor. And then abot din mga kamisor na atong bomb squad. Og pagkahuman din mga kamisor kay ni abot din mga kamisor po ang atong ang rescuer para sa pagkuha no sa mga biktima. Sir, maayong hapon sir. Yes ma'am, good afternoon. Dako kay ni katabang ma'am kay in case of na incident pareha sa nahitabo sa Marawi, ready na to ang response unit labi na atong mga ang police, ang K9, ang EOD, ang NDRMO para if in case na incident may tabo sa ato ang AOR ma'am, smooth sailing na atong kuan. Although kining drill di man ato ni ma-perfect naman yung mga room for improvement, at least gamay na lang jud. Kung sapay makuha nato ani ma'am, makorek nato, at least makita na jud nato ba ahata nagkulang. So in case na actual mahitabo, gamay na lang jud atong makuan ma'am. Sir, tinuig ba ni nga kalihukan? Ang maka-answer siguro ana ma'am ang atuang kuan, ang taga PPO or ang taga station. Okay. Pero mas nindot jud ni si ma'am kung every year para ma-practice nato kay usahay ang mga personnel nato ma-reassign, at least makuan jud nato siya ma'am. Sir, pero sabi proper ani sir, pag nabay mahitabong bombing incident sir, mo responde dito una ang bomb squad or unsa magid ang una nga personnel nga dapat moabot sa mong area sir? In case na imubuto jud ma'am,
wala to nato jud ang bomb squad. Aya ta mo adto sa mga victim, sa mga wounded kay ngano in case na secondary ang rescuer ni noon mao na rescuehon. So wala to nato ang EOD, ang bomb squad, ang K9 kay sila may makakuan sa area, makadetect kung napabay secondary. Pag mo signal na sila clear, that's the time na pwede na nato i-retrieve ang wounded o ang mga casualties. Okay, daghang salamat sir. Sir, unsa ba papel sa BFP aning usa ka bombing incident sir? May hapon sa sa Suking di Paminaw. So ang papel gyud sa diri sa BFP gyud diri sa bombing incident ma'am is ma-secure gyud ang mga dili na mo escalate ang possible nga mga resulta sa bomba sa bombing incident. I-secure na mo kung naay mga any ignited nga mga mga nahitabo at least para dili na mo escalate. So far sir, kumusta man ang experience karong taknaalang sa gipahigayong simultaneous bombing? Grabe siya ka ma'am no, grabe siya ka okay kay siya nga experience kay at least for at least 1 year refresh or at least ma-vigilant pud isip na nata sa public safety nga agency. Thank you so much sir. Sir, maayong hapon. Sir, kumusta sir? Unsa man gini about sir ang kaning usa ka simultaneous bombing drill sir? Kanay may hapon sa tanan no. Ang atong Provincial Police Office nagpahigayon og usa ka communication exercise or kon COMEX held din sa Taguluan, particularly din sa grandstand sa Taguluan. Kining COMEX no kani usa gibuhat ni sa atong mga kadagkuan sa kapulisan to address ini eventualities nga makareact dito ang pulis itabo ini nga pahigayon namo nga bombing incident exercise. So every year na ba ni siya sir? Kani gipahigayon ni I think sa kada station isa ka bombing incident exercise gipahigayon. So far sir, kumusta man ang experience karon nga bombing incident? So parno karon nga pag-execute nato sa atong mga participant good ang atong performance. As per atong sa atong tikuan sa Provincial Police Office. Mayo atong pagresponde handle dani nga exercise. Thank you so much sir. Sir Randy, maayong hapon sir no. Sir, kumusta man ang experience sa gipahigayong bombing incident na drill sir no? Mayong hapon, kaganina medyo na-surprise kita no kay ang kaning ipahigayon nila nga bombing incident, although dili na ni siya bag-o sa ato kay sige na magitag assist sa una pa. Kung mahinumduman na atay bombing scenario Cimex gihapon sa Payag o dinhi sa PHQ Villanueva. So kaganina medyo plastada man ang ilahang pag-organize, and then kita pod as part sa isa sa mo responde no emergency management services. So mo to nga itawagan man ta na kinahanglan sila og tabang with regard sa pagkuan sa atong mga pasyente. Duha ka unconscious ug isa ka isa ka unconscious ug duha ka conscious. So mo to kaganina ang nahitabo. Sir, sa bagid ang papel sa mga personahe no, ilabi na gid sa rescuer sa maong bombing incident, if ever man gid sir no na ay adunay pagpamomba sir nga mahitabo no sa ato ang lugar? Ang kuan gid nato, ang mandato gid nato is to respond to any form of emergency as based or amo na atong mandato nga gihatag sa ato sa Republic Act 10121. So in case na mahitab-an ta na simba kulang dinhi sa ato ang munisipyo or any other no, depende sa severity o kadak-on sa ato ang garespondihan. So in case manawag gid na sila og tabang bisan asa pa na mo gid na ato ang mandato mo responde gid kita.
Okay, so sir, basin aduna kay mensahe pod sir no, labi na sa to ang mga responders pod usab no sa laing lungsod about sa mga panghitabo sir no. Labi if ever dunay disgrasya dili na magid sa bombing incident sir. Aduna man pod daghang panghitabo no. Kung unsa bagyod ang angayan ng buhaton no sa ato ang mga personahe sa responders sir, alang sa pagaluwas no sa ato ang mga katawhan sir. Sa kaning nga mga pamaagi, ako lang istorya ang tinuod no nga kanang sa tanan nato isip sa ato ang trabaho, importante gayud nga kanunay ta nga magbinantayon, kanunay ta nga alerto, aktibo, ilabi na sa pagresponde sa bisan unsa nga mga klase nga emerhensiya nga itawag dinhi sa atong opisina. And at the same time, in case magkinahanglan og tabang ang ato ang mga duol nga mga munisipalidad sa ato, dili kita magdumili og tabang kay ilabi na kung ang hisgutan isang kinabuhi sa tao. So mao na siya ang importante. Daghang salamat Sir Randy. Thank you so much sir. Sir, kumusta man ang experience ni isip biktima no sa maong bombing incident? First time na ko na-experience pero enjoy siya and kanang ma-experience mo o kung sa actual nga pag-rescue o sa mga pita mo. Di ba unconscious man ka so pag rescue sa imo kumusta man? Medyo sakit-sakit ang ulog eh. Grabe karap ko niya pag abante pero nice lagi po ng pag-rescue. Secure kayo ang pasyente. Ang katubay mo ang mga samad nga bali acting nga samad mo bay una nga gipangkuan sa tuang EMS? Yes, of course. Una bandage para dili siya mo gawas ang dugo, mahurot o gilantaw po ang pulse para gilantaw kung ginawa pa ba ang pasyente. So for the rating, how many stars para sa tuang rescuers? So ang ratings ako is perfect kay secure jud kay ang pasyente gyud. So na yung posibilidad nga mabuhi ka pag abot sa Okay. sa area. So sa